Milagros o gumhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, narunok sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among kaliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy ko ug higapa, ginilawas ng ilahan ug kaayuhan mo. Mabungaong kagabion mga igsoon sa tanang mga papa, happy Father's Day! Mo-share sa ko igsoon, kamo sa diha, pwede na mo mag-start, share. Done sharing mga igsoon. Kumusta yung Domingo diha? Ug sa mga amahan diha, again, happy Father's Day natong tanan. Padayon ta nga mahimong maayong ehemplo nga nga amahan, no? Mahimong blessing, good example sa atong family, dili ta mga badlongon. Maayong sulundon sa atong mga anak o padayon nato higugmaon atong asawa. Okay? Kaya yes, the Bible tells us that the wives will submit to their husband. Pero ningon po diha nga, husband, love your wives. No? Kita mga bana, mga papa, higugmaon sa nato itong asawa. Kaya usahay, na yung mga instances nga ang asawa, dili mo submitar sa bana, sa papa ba? Okay, badlungon magod, no? Dapat mahimutang good example and as isip amahan sa atong mga anak and bana sa atong asawa, atong higugmaon atong asawa. Amen? So, late igsoon, medyo late kay. Kuan man gud po, murag nag-rest ko ba kay magpagaw ko niya. Siguro mauna ning mga kahago bitaw, sige lakaw ba? Sangyaw sa aming balita niya. Mura og medyo karat-karat gamay ang tutunlan igsoon, pero praise God kayo, amo ni problema ni. Importante makastorya ako. Amen. Shout out 60 viewers this time. Shout out Pastor watching from Tagbilaran City, Brother Niel Namuk, okay? And shout out sa tanang mga OFW, tanan. Ako na lang paspasan og shout out mga igsoon tungod kay hapit na mulawom ang kagabion, no? Shout out tanang mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents diyan, namos kong prayer. Shout out tanang mga brad nako diha, mga brad nako nga mga long live kayo nga mga amahan. Kay happy Father's Day mga brad, long live kayo, no? Continue to be a blessing sa atong whole family, sa atong family as a father, and ipataas na tong Ginoo kanunay. Long live brad. Shout out Lombia City Jail and si Brad Ungas diha nga maoy usa sa nagkahatag og kahapsay og kahanay diha sa selda kauban sa mga brad nako diha, no? And akong gi-shout out tanang piniriso sa lain-laing selda, tanang mga jail officer, mga warden, mga kapulisan, sir. Mga kapulisan diha nga mga papa, happy Father's Day. Okay?
and mga jail officer sa Armed Forces of the Philippines, mga higala na to sa Philippine Army, and mga security guard, mga naa sa Bureau of Fire Protection, tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw o maayong pagtanaw. Okay? So ang uban wala pa, 58 viewers pa ta, kay wala sila kabantay, nagtuo sila og di na ko mulahos og live. Okay? So again, salamat sa Ginoo sa laing opportunity igsoon nga maghisgot ta sa pulong sa Ginoo karon, no? Og thank you rin kay no, shout out na ako tanang mga followers ani nga page, 157,000 followers ug mambungahong Kristohanon, og sa mga nag-subscribe ani nga page, thank you kayo. Kabalo na mo. And sa tanan nga mga nag-invite sa inyong friends and loved ones to follow our page, salamat kayo. Welcome sa mga new followers, mga bag-o pa nga mga viewers dire. Okay? Dimension si Brad Carding. Okay, long live kay nakanunay. Okay. So, thank you Brad Jesse. Jesse ba to? Okay. And sa uban nga wala makabalo no sa tuang YouTube channel naa sa tanong no. And ang mga tuang link na ani nga caption sa kaning live, i-click ninyo, dalhon mo sa atong YouTube channel. Sa YouTube channel to mga igsoon, mas dali mo makadungog na ko dito kay wala na may mga parehani nga na makakita mo og mga makakita mo igsoon og mga godly quotes, godly message, and mga Bible verses dito. Purely puro na to atong mga short videos, reels ug mga live na to. Kay daghan man gud mo nag-request, daghang nag-request ng mga followers nato nga, Pastor, mas nindot mag-create kag YouTube channel kay mas dali ma-download, ma-save. Bisan walay wifi daw, once naka-save na naka-download, pwede ra nila balik-balikan. So again, ang atong YouTube channel naa ang link ani nga caption. Nya ato ang subscribers gamay pa igsoon, 600 pa to kapin kay bag-o pa manggod, no? So pwede ra mo subscribe, free na siya. And again, ang name na is Mabungahong Kristohanon. Ayaw mo atong Kristohanong mabungahon kay wala na to, no? So again, sa mga papa amahan diha, a blessed, happy, a joyful Father's Day. Alang ka na tong tanan. Apil ko. Amen. So anyway, our topic for tonight is about the fruit of the Holy Spirit, no? So gusto nako ipahibaw kanong kagibhion igsoon nga ang pinaka-importante gyud sa atong pagpangalagad sa Ginoo kaning gitawag og fruit, bunga sa Espiritu Santo, no? Bisan pa man og unsa atong hiyas, bisan pagpila ka patay atong nabuhi, gigempuan nato igsoon, dili na makapalangit nato. What if imong hiyas igsoon, atong hiyas is gift of miracles, na may nga na, no, gift of faith nga grabe ta kayo mo daog faith, no? Daghang katag hiyas nga makatag-an ta sa umaabot, hiyas na. Okay? Automatic imo lang sitsitan, imo lang sipatan ang demonyo. Hiyas gyapon na igsoon, daghang mga hiyas na to, pero timan way kapuslana na kung walay makita sa tong kinabuhi nga bunga sa Espiritu Santo. At the end of the day, magdaog gyapon na pwede ta ingnon sa Ginoo nga wa ko kailan ninyo. Moingon ta nga, Ginoo, ako man tong nangampog masakiton. Ako man tong nagpalaya sa mga demonyo, way problema, pero akong nakita nimo nga garbuso ka. Ako nakita nimo nga walay bunga, wala ka naglakaw sa gugma, no? Dili ka matinud-anon, no? Dishonest ka, no? Dili makapalangit ang hiyas igsoon. Although ang mga tao ma-attract sa atong hiyas kay grabe kayo, usa ka rebuke niya ay ayaw mang masakiton, ano pwede ma-attract, pero timan dili basihan ang hiyas nga malangita. At the end of the day, moingon si Lord, well done, my good and faithful servant. Good and faithful. Ningon ba si Lord? At the end of the day, ningon ba si Lord nga, well done, mga nakapalayas o demonyo. Nakatagaan sa umabot. Wala! Kung di ang importante ni Lord ang bunga. Mabito ningon si Lord igsoon sa iyang sasambingay nga, ang kahoy nga walay bunga, saman, o ang puno, ang sanga nga walay bunga, putlon, isalibay. Bunga ang importante. Mauningat ngan sa tong page, Mabungahong Kristohanon. Because we Christians, we need to be fruitful. Kinahanglan nga ang fruits nato is amas. Amen. Mo na to isgutan karon. Okay? So again, salamat sa higayon og nagpaabot mo igsoon. Og ang uban wala pa nakabantay kay wa sila magtuo nga mag-live taron, pero nanata, no?
And this time, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section and to type at followers at highlights at everyone para makabantay inyong mga higala. Who knows, usa sa inyong friends need ani. Amen? Og sa katong mga higala nyo, igsoon nga, diehard kayo og mga alagad sa Ginoo nga mangampong masakiton, dili ko supak ana kay ato ang church dire. Anad ana mangampong masakiton. Grabe ba niyo mga igsoon nga, basta na ay magpa-pray dire masakiton, usa akong ihangyo sa Ginoo, Lord, kung di ni siya tinud-anay nga moduol nimo ayog ayuhan ni. Kay si Lord dili interesado anang mga milagro. Mabitaw katong nay mga namilagruhan sa una ni Jesus, ingnon niya, go and sin no more. Ang gusto sa Ginoo nga mga lagad ta sa Ginoo nga mobiya ta sa itong sala. No? Gusto sa Ginoo nga makita ang bunga. Okay? Kay pwede man ka naayo sa masakiton pero naglunang gyapon ka sala, kadautan, naglunang ka sa mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Bunga ang importante. Amen. Mao na tong isgutan karon. Praise God. Shout out Sister Joanne. Thank you kaayo. Okay? Thanks for watching og sa imong whole family. Sa tanan taga Cagayan nga daghan kay followers nos Cagayan igsoon. Og pasensya na nga ang uban wala ta nakahimamat no nakahimamat no. Wala ta nakahimamat tanan tungod kay pila raman ko dito 1 week kunya nasad ko yung mga schedule ba no. Apan again salamat sa mga ning bisita nako dito sa Cagayan and somewhere in Bilyarin Street sa Carmen and basta salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Usa ka kalipay na ako igsoon nga maka-release og prayer sa matag usa. Init man kay kog ulo pastor, ma-discourage ko sa kong kagulo. Ay. Ang bunga ra ba igsoon kay self-control. Okay, so sagdi lang igsoon iampo tika i-message ko. Happy Father's Day ingon ang atong igsoon nga naa sa Japan. Okay. Brother Ryan, Happy Father's Day sad. Brother Ryan, thank you. God bless. And kabalo na kay mong whole family. Nas kong prayer. Watching from Liloan Liti, maayo unta maka-speaker karya pastor. Sige, may problema na. Ako igsoon. Liti ba na? Watching from Liloan Liti. Okay na, Liloan Cebu. Ako igsoon, shout out, happy, isa ni, brother, Rosel Roda. Ako igsoon, open ko kanunay. Actually, ganina na nag-invite na ko, brad na ko. Birthday daw niya. Ingon siya, pila daw, bayad na ko. Gibrangkahan ako. Ko, brad, wala ko'y bayad. Yes, gibrangkahan ako. Ha? Wala ko'y bayad, wala. No? Wala ko'y bayad. Bayad man tadiha nga, libre man eh. No? Taga-diri na po siya somewhere in Tagbilaran City. Pero layo pa noon, kay bawo man siya nga medyo busy ko ba. No? Pero ako siyang giprangkahan nga, brad. Daghang higayon nga, gipugos ko nga giupiringan kay patubil. Kaya akong gingnan ko ni ako siyang giprangkahan. Pero kung ako'y pabuton di jud ko pabayad. Pero wa man pud tay choice mga igsoon according to the word of God. Once kani napoy mohatag mo dawaton sa nato kay ngano man aron panalanginan pud sila unya nagpugas man pud sila wa man kay mahimo kay itrap ka. Pastor, di nimo ni dawaton, di ko panalanginan mo nga naman. Pero kay balaw si Lord nga di og di. Mao nang muwali ko bisan asa way opiring. Ang uban niya mo isyu na ko nga pangwarta. Adto ko mga lagyo kayong dapit igsoon mga prisuhan na ba ko'y madawat wala. Adto ko sa mga basta mga kabukiran ko way nganong ako man na sila agwantahon nga wala man tay makuha diya nga mga regarding financial wala pero tungod kay ang ako ang goal is for salvation and to glorify God because at the end of the day I know once si Lord himuon natong top priority di man sa tapasagdan sa Ginoo. Amen. Shout out 106 viewers this time. Okay? So, pastor pa-pray ko appeal kay naluya jud ko, pastor. Maluya sad ko, brad. Oh, kita tanan maluya. Pero ang nakanindot lang kay na si Lord willing muligho na to of the moment we come to Him, i-refresh ta ni Lord. Praise God. So, let's pray. Okay, kay lawom ng gabi igsoon, let's welcome the presence of the Lord and atong i-invite ang iyang Holy Spirit for us nga mas ato pag yung mapalawman, mas masabtan ang pulong sa Ginoo nining kagabi o igsoon. While waiting for the others, wala sila kabantay. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for another blessed opportunity that you have given to us tonight
Salamat Lord nga maayo ka nga Dios o gitagaan minimog laing kahigayunan nga mamalandong sa imong pulong. Dili ta ng tao karon Ginoo na higayon nga mamati sa imong pulong, magisgot sa imong pulong, but praise God kay imo ming gitagag opportunity nga mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong before mi mo pahulay or mga tulog. But before we proceed before that Lord, we pray, search our hearts Lord God. Susiha una among kasing-kasing Ginoo. Kung nakay makitaan, makaplagan, mga butang nga wa ka nalipay, pasayloa mi Ginoo. Among giangkon Ginoo nga usahay tungod kay dili mi perpekto. Naay mga times, panahon nga magtuo mig sakto mi apan sayop demi sa pananaw nimo. So Lord God, susiha among kasing-kasing kung naay mga butang nga wala mi makabantay, wala ka nalipay, pasayloa mi Ginoo. Limpyuhi among panudlanan andama aron masalod namo ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo tunay. Lord, panalangini tanang nagtanaw karon Lord God. Kutob sa makadungog, makakita ani, sa asa maabot ni nga live, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipasinati na mo. Tagay may kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon ug willing mo sunod sa imong pulong Ginoo. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo, kay nasayod kami bisan pag bali-balihon, balik-balikon, magbasa ang balaang kasulatan, kung amo ni siyang i-interpret by our own wisdom, dili na mo ni matugkad. Pero kung amo ning pamalandungan uban sa imong guidance, uban sa kaalam nga langit nun, uban sa lamdag sa Holy Spirit, mas masabtan na mo kini. So Lord, again, tagay may kaalam nga langit nun. Ikaw lamang among giisa karon, wala mi nagpataas og relihiyon, wala mi magpataas og pundok, mga lain-laing ngalan sa simbahan, wala. It's all about you, it's all about Jesus Christ. The only name we lift up, we glorify tonight, this evening, is the name above all names, the name of Jesus Christ. So Lord, ikaw lamang mong giisa. And I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. And I pray, Lord, let your will be done. Sa among pagabuhaton karon, among kababuton, may matuman, Holy Spirit, this is your moment. Ang nabiling panahon, Ginoo, among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Okay. 104 viewers that is time. Okay. So, let's start. Let's proceed, Ikson. Kay, kanang medyo lawom-lawom ng gabi iba. Madali ta. So, ang atong teksto karon Ikson, ari makita sa sinulat ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 13 versikulo 2. Okay. Atong makita diri igsoon kung unsa ka importante ang bunga. Amen. Kaysa hiyas. Praise God kung natay hiyas, kay ang hiyas pod usa po na nga mahinungdan nga ang mga wakaila sa tinuod nga Ginoo mo duol kay ma-attract ba. Pero mao ni timan dili garantiya ang hiyas sa malangit ta. Nindot kung natay hiyas sabayan na tog bunga. Kung puro ra ta hiyas wa tay bunga, di ta kasaka. May panang bunga ra. Wala hiyas, bisag wa tay hiyas pero nakay bunga. Sigurado. Unsa man ang bunga, pastor? Mangga, saging, tara. The fruit of the Holy Spirit. Okay. 1 Corinto kapitulo 13 versikulo 2, nag-ingon direksyon. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit nung mensahe. Okay? Makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Grabe kalawom og kaalam. Hiyas man nimo. So nakay example kana bitawng dreams, natay gift on how to interpret dreams. Kay namay si Lord pwede man makigistorya na to pinagigdamgo. Nya nakay hiyas to interpret ba mao ni siya gitawag og makasabot na sa tanang tinago. Wow. Dapag yun. And then, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid. Wow. Gift of faith. Okay? Apan kung wala ako'y gugma hagbong. Nawa. Wala ako'y kapuslanan. Again. Balik ko na ko. 1 Corinto kapitulo 13 versikulo 2. Nag-ingon rin. Bisag may hiyas. Again. Hiyas. Ibutan sa inyo una-una og sing-kasing. Hiyas. Okay. Hiyas nga pa sa pagpadayag og langit nung mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid. Apan kun wala ako'y gugma
ug ang gugma igsoon bunga na. Gugma is the first fruit of the Holy Spirit, love. The next one is joy. Wala ako'y kapuslanan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining kagabi o igsoon gi-remind ta sa pulong sa Ginoo. Kung unsa gyud ang makapalangit na to, kung sa atong Kristohanong kinabuhi, unsa gyud ang atoang maghatod sa gingarian sa Dios. Amen. Bunga. Mao na ako ning balik-balikon igsoon ingon si Jesus, ang sanga nga walay bunga, putlon, sunugon, ilabay. Okay? Kaya importante ang bunga. And before we proceed igsoon, ang bunga igsoon, kung masahon na, naman na diri. Nasa Galatians chapter 5 verse 22 na, mao ni ang bunga. Okay? But the fruit of the Spirit, or the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, okay? Patience, kindness, goodness, faithfulness, and self-control. Mao na yung mga bunga. Og naghisgot diri sa itong gibasan ang gugma. Og ang gugma may number 1, lumiro 1, unang hisgutan sa bunga sa Espiritu Santo. Nag-ingon diri ang atong teksto nga gibasa igsoon. Nga bisan may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit nung mensahe. Kanang magpadayag tag langit nung mensahe, hiyas po na, no? Langit nung mensahe, meaning mensahe nga gikan sa Dios, kinsa may nas langit. Ug natay hiyas nga maayo kay ta mo deliver, maayo kay ta mo istorya niya, kana bitaw maka-receive tag revelation, bitaw hiyas mo na. No? Hiyas na igsoon nga maka-receive kag revelation nga makabalo ka sa imong example, nakay ka istorya, Ako igsoon di lang paghambog Lord to God, na murag na igo ko gamay ani kay na ako ani kanang gift of revelation bitaw nakay ka istorya, kadugayan nimong istorya, murag na i-reveal si Lord sa anong tawhana. Abi nung igsoon di po na makapalangit, mao na nagpadayag og langit nung mensahe. There's so many times naka-meet kog tawo nga na kadugayan namong istorya ako sang gi pasulod ba kay nana ko na-receive daan ay something conviction ba, and then mao na siya yung mga langit nung mensahe. Din akong gi-release niya nagulutan siya kay bawo lagi ka pastor, how come man nagkaibaw ka, no, mao na siya yung mga langit nung mensahe. Hiyas po na aban igsoon di na makapalangit. Amen. Di na makapalangit igsoon bisag unsa pa ka sharp spiritually, unsa ka maayo, wow grabe tag-anan largo sharp kayo, di ba? Gift of revelation mao na siya yung mga langit nung mensahe. Bisag unsa pa na igsoon na ako'y disciple igsoon nga usahay gigamit sa Ginoo nga usahay makahikap ra gali siya, makahikap siya sa tao, masahibawaan niya nga naay gibuhat di maayo ra sa hiyas man gud na, no? Pero mao na itong timanan igsoon ang hiyas di makapalangit. Okay? Usahay igsoon di lang paghambog daghan kay gigayon nga makagistorya kog tao, manglimbaw na kong balahibo, ma-feel na ko nga naay kargang demonyo bitaw. Hiyas na igsoon pero di na makapalangit. Next. Okay? Mao na no, langit nung mensahe or makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, no? Mga butang ba nga di masabtan nimo, no? Ang kasabot ko ani, abti kay ka, grabe kay imong kaalam ba, no? Imong heavenly wisdom, dali ra ka maka-catch up sa mensahe sa Ginoo. No? Ingana ba, no? Masabtan din nimo ang meaning, tinago ug dili tanang tao ingana. Daghang Kristohanon nga magdamgo dili sila kasabot silang damgo. No? Nya usahay kita kay na may hiyas, no? Magsabot ta ba? Na dito'y tinago nga meaning ba nga mao din ni nahitabo gyud, no? So bisan igso na kay hiyas ana nga makasabot ka, makahibalo ka sa mga butang tinago. Okay? Next, unsa pa gyud? Ug bisan naa pa tay pagtuo nga dili basta-basta gift of faith. Unsa na pastor? Ang gingon diri, bisan pa kunog natay pagtuo nga ang bukid atong pabalhinon sayunan ka na tanawa. Gingani ni sulti ni Pablo. Bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Gipromote ni Paul igsoon tonight ang fruit of the Holy Spirit, ang love. Because at the end of the day, ang gugma may makapatunay. Ang gugma may makapalahutay. Di ba? Unsa tong tulo ka butang? Ang lahutay, hope, faith, and love. O ang love is the greatest. Amen? Gugma, igsoon. Mag-unsa man natong hiyas, grabe kayo igsoon.
Dagan kayong kalag mo duol sa Ginoo kay imong hiyas, grabe kayo imong hiyas igsoon, pero wa ka maglakaw sa gugma. Ang imong lifestyle, imong pagkinabuhi igsoon, wala nakita ang bunga sa Espiritu Santo igsoon. Mahimong walay kapuslanan ang imuhang mga achievements, mahimong walay kapuslanan ang mga nahitabo sa imong kinabuhi nga mga maayong butang nga resulta sa imong hiyas nganuman diri ta magdaog sa bunga, gugma. So again igsoon, ako na lang ning ilakbitanan kay si Paul iyaman jong gi-promote tonight nga pinaka-importante. Praise God kung natay hiyas, but at the same time dapat dili magbuwag ang hiyas o ang bunga. Kay kung puro lang ta hiyas, kay na ako'y makitaan mga kasimbahanan ron nga ilang gipromote, ilang pastor, kay grabe daw moampo og mga masakiton, ang ilang mga bishop, mga evangelist, mga prophet, mga apostol, ilang gipromote, wala na hinon nila gipromote ang Ginoo, ilang pastor na, kay kuyaw ko nung mudag ampo, no, bisan ng patay, mabuhi, pero sultian, prangkahan tamo igsoon, sa katapusang mga adlaw, dakong posibilidad nga moingon ka Ginoo nakabuhi og patay, Ginoo mao ni Ginoo, pero moingon na Ginoo, ha, kinsa man ka, wala ko kailan nimo, hambog rin nag-ayo nimo, something ana bitaw. Praise God kung natay hiyas igsoon, natay hiyas mo kapalayas o mga demonyo, mga ampong, mga masakiton, makasabot sa mga tinagong butang, unsa man na gift of faith igsoon, pero nindot gyud nga naapod tay bunga. Kay walay lain isulti ang master na to at the end of the day. Well done, my good and faithful servants. O kabalo ba mga igsoon nga kanang goodness and faithfulness, fruit na of the Holy Spirit? At the end of the day, ang bunga may pangitaon sa Ginoo. Dili nang hiyas bisa pagpila na imuhang gipang ampuan da masakiton. Bisag sige pagkagsulod og mga singana na ng hospital nga daghang mga masakiton dito nga ayo. Praise God for that. Praise God for that. Pero palipat kay dili na pasis, dili na maoy yawi para langit. Sabayan nato nagbunga igsoon. Amen. Sabayan nato nagbunga igsoon. Kay mo to ng mga wala problema. Igsoon dili pang hambog kaning atong ministry diri normal ra na mga hambog masakiton makaibaw kas kasing-kasing normal gina basta ang ministry nimo inspired by the ministry of Jesus Christ, pero mas naningkamot ko nga among ipasundayag, among i-promote ang bunga gid. Kay magunsa man ang hiyas, oy, no? Kusukay ka mampo mga deliverance, way problema. Pwede man na hiyas na nimo igsoon. Pero ikaw mismo nga nag-minister na, deliveronon po kang dako. Kaya there's something wrong with your character. Kaya wala makita ang fruit of the Holy Spirit. Pwede na may tabo ni mo kay naadyo kay hiyas ana. Pero lagi maoni, dirita magdaog sa bunga. Kay, mao ni gingon ni Paul, bisag naa pa kani nga hiyas, okay? Na nakay pagtuo nga ang bukid mabalhin. Pero kung wala kay gugma, walay kapuslanan ang tanan, ang gugma usana sa bunga sa Espiritu Santo. Unya sa katapusan igsoon paminaw mo. Okay? Sa katapusan ang way laing mensahe ang atong master. Tanawa. Matthew chapter 25 verse 23. Niingon siya diri. The master said, "Well done, my good and faithful servant. You are faithful in handling the small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together." Tanawa, at the end of the day, ang pulong nga isulti sa atong master, sa atong agalon, sa atong manluluwas is, "Well done, my good and faithful." Na good. Ang good and faithful is both of them naana na belong sa fruit of the Holy Spirit. Okay? Unsa man ang fruit of the Holy Spirit? Pastor, Galatians chapter 5 verses 22 to 23. But the fruit of the Holy Spirit is love, okay? Joy, okay? Peace, patience, kindness, goodness, no? Well done, my good. Goodness na belong sa fruit of the Holy Spirit. Goodness, faithfulness as well na belong sa fruit of the Holy Spirit. And the last one is self-control. Importante ang bunga igsoon. Again, balikon ako igsoon, bisag na ilado pa ta kay grabe ta mo ampong masakiton. Deliverance, unsa man di igsoon. Mabitang ako igsoon. Yes, di man ko malipay, praise God kay napon sila na mga ampong masakiton, deliverance. Salamat sa Ginoo. Pero di ko mo believe igsoon actually. Ganuman. At the end of the day, di man ko nabasihan. Idi katubang na to sa ukmanan, dili ta makaingon dito nga Ginoo. Di ba mo man ako tong alagad nimo Ginoo nga nag-crusade dito sa kuan, nga daghan kay mga masakiton. Unya akong gipalayas ang demonyo sa ngalan ni Hesus. Di ba? Tanawa kung sa gingon dire sa pulong sa Ginoo.
Mateo City 21 o 22. Nito nga adlaw daghan unya ang moingon kanako Ginoo, dili man nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios mauni. Mao ni atong gisgutan sa first line. Okay? Nga gingon si Pablo sa Corinto 13:2, bisag mahiyas pa ako sa pagpadayag sa langitnong mensahe. So mao ko'y giingon diri igsoon sa Mateo City 22. Ginoo, di ba? Dili ba nagsangyaw man ako sa mensahe sa Dios? Langitnong mensahe. Ikaduha, nanghingilin sa mga yawa. Di ta pwede di na pwede mo protesta nanghingilin sa yawa. Ka? Og naghimog dagang milagro, pinaagi sa imong ngalan pagyud. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Nga naman, hiyas din na nimo, igsoon, hiyas na nimo, makapalay mo, hiyas ka. Kay, according to the word of God, kung naa ko no kay pagtuo, may tabo. No? Pero mao lagi at the end of the day, magdaog to sa bunga. Mo na igsoon, makakita ko og mga naiuban manggod nga murag ilang gi-promote ang ilang simbahan kay grabe daw milagro, praise God. Pero gusto ko makasinati sa inyohang mga kuanig soon. Gusto ko makasinati kay gusto na ko makita nga ato ba pong makita ang bunga sa Espiritu Santo sa kinabuhi. Sa attitude, sa behavior, makita ba ang gugma? Makita ba ang joy, kalipay, no? Love, joy, peace, love, joy, peace. So, itong uban na patience, okay? Kindness, okay? Goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ang pangutana, matinud-anon ba? Diba? Faithful ba, igsoon? Diha ta magdaog sa bunga. Kay dili ikapanghambog na igsoon. Ako nang gibalik-balik igsoon. Akong papa, bito, mag-istorya, may abot anak kay kani akong papa, ilado po ni igsoon nga mga ampong masakiton. Kanya even before nga wala pa ko sa Ginoo, daghang kay masakiton, maghanok sa balay. Ang uban na buta, bakol, niya makita, dyan ko personally lah, na ayo, nakalakaw, nakakita. Pero wa ko mo believe kay, salbahis man ko, di man ko mutuo Ginoo, no? Di na ako siyang gistoryahan, katong na pastor na ko karo lagad sa Ginoo. Nagisgot many ako siyang yun, di man garantiya ni mga milagro-milagro day, no? So, di. Kanang mga milagro, gingnan ko niya, mao na usay maka-attract sa mga tao. Milagro kay milagro, pero dili na makapalangit. Amen? Muna ibantayanan igsoon, kay at the end of the day, ang gipangita sa Ginoo bunga. Well done, my goodness, and faithful servant. Muna ingon si Paul, bisan pag nakay pagtuo nga makapabalhin sa bukid, kung wala kay gugma. Unsa nang gugma? Fruit of the Holy Spirit. Walay kapuslanan ang tanan nimong gihimo, kung walay gugma. Okay? Nakay gift of giving, tabang ka sa bulaton sa Ginoo. Pero kung imong motibo igsoon pasikat, pagarbo day kay aron ingnon kang daghang kwarta, pero wala day kay gugma, posible man na ta. So way kapuslanan imong pagtabang, wala kay maani nga blessing, pabor gikan sa Ginoo. Kay ang imong pagtabang sa bulaton sa Ginoo, labi na uban nga mangilingni, magpasikatay. Nay dato ning opiring, palabuhan ko na. Akong pasikatan tan-aw to kinsay dako gatag, di ba? Ayaw na lang pag-opiring. Ayaw na lang paghalad sa Ginoo, gingana imong mindset. No? Garbo man na, no? Wala kay maani. Dili sa na makapalangit. Siguro, imo nang give, imo nang hiyas nga, nakahiyas sa pagtabang, paghatag. Hiyas man gyapon na. No? Mao na nga, kung wala kay gugma sa paghimuan na, walay kapuslanan imong gihimo. Amen? Because as what I have said, at the end of the day, si Lord nagtanaw. Iyang gisusi atong kinabuhi kung namunga bata. Kay sama sa iyang gingon sa iyang sambingay, ang sanga nga walay bunga putlon, isalibay, tunog-tunuban, sa pagito, sunugon, kay nangandoy, nangita ang Ginoo sa bunga. Kabantay mo atong, ang bunga, ikson, importante kay ni Lord. Naganta mo, example ha. Kay namdo mo atong, gigutom siya, niya nakakita siya, og kahoy, ng igira, man siguro to, unya gusto siya mukaon, pagtanaw niya, wa may bunga. Mao to nga, murag ihang gi-course, mao tong ingon siya nga dili na gid ka mamunga. Kabantay mo igsoon nga si Lord nangita gid og bunga. Kumusta? Ako mangutana ko niyo karon igsoon to all of the viewers this time. Namunga na bata sa atong pagkakristohanon? Sa atong pagkakristohanon naglakaw bata sa gugma? Amen. Pastor, unsay timalhanan pastor nga naglakaw ko sa gugma?
Ang timelhana nigson nga naglakaw ka sa gugma kay dali ra ka makapasaylo sa mga nakapasakit nimong maayo. Ang ilhana nigson nga naglakaw ka sa gugma is dili ka modumot kay once naa ka sa gugma way lugar ang pagdumot. Masuko man ka kay normal nang masuko pero dili nimo paugmaan tungod kay naay gugma. Kung gi-bless ka sa Ginoo igsoon nga naglakaw ka sa gugma, kamao ka mutabang sa angayng tabangan. Labi na sa ministry ni Lord or something, basta gugma na igsoon. Di ka pwede moingon nga naigugma ko nya wa kaning lihok because love is an action word. Amen. Mao na nga ang gugma importante. Ingon si Jesus, I remember Jesus once said, ingon siya, mahibawan mo sa kadaghanan nga ako mong mga tinunan kung maghinigugmaay ka mo sa usag-usa. Kabantay mo gugma. Kung naglakaw ta sa gugma, dili ta mo storya og sakit sa sikataw na to. Kung dili magdinasigay ta. No? Makita ka og dili maayo, dili nimo i-maritis. Gugma na. Libak, dili na gugma. Amen. Ang gugma igsoon, nagpromote na og peace, kalinaw. Once naglakaw ka sa gugma, peacemaker ka, dili ka troublemaker. Gugma may gipangita sa Ginoo. Kay bisag unsa pa ta ka-anointed nga worship leader, unsa pa tong hiyas nga mangampo tag masakiton, magapalayas og demonyo, tanan mga gift of faith, tanan nato mga hiyas nga makabilib jud ang mga tawo nato. Kung wala tay gugma, kung wala bunga sa Espiritu Santo nga makita nato, ang tanan walay kapuslanan og dili na sila garantiya nga makapalangit nato. Amen. Muna igsoon tonight, gusto na ko ipahibalo ninyo igsoon nga maningkamot ta nga mahimong ebidensya sa atong Kristohanong kinabuhi ang bunga sa Espiritu Santo. Ug akong balikon unsa na? Gugma, kalinaw, kalipay, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and self-control. Amen. Mao na ang bunga sa Espiritu Santo. Ug mao na gipangita sa Ginoo kay mao na siya ang makapadala nato sa gingarian sa Dios sa langit. Dili nang hiyas, no? Praise God kung nakay hiyas pero sa bayi og bunga. Nindot kay na. Amen. Kay napakahiyas, napakay bunga. Langit ta. Pero kung puro ra ka hiyas, di ka mayong ehemplo, nakay sekreto gitago-taguan nga nakitaan sa Ginoo. Okay? Dili ka pwede makaingon sa Ginoo nga, Lord, di ba? Epektibo man lagi ko. Di ba, Lord? Kung nasuko pa ka na ko, Ginoo, nganong naayo man tong masakiton, hiyas man na nimo. Ginoo, kung nasuko pa ka na ko, nganong man laging nakahimo man ko ato. Ako rin ito, yes, kay hiyas man na nimo, hindi na makapalangit. Di ba, niingon na bala ang kasulatan, basta na lang kay pagtuo, mahitabo. Nakay-give of faith, pwede na mahitabo. Pero di, sabot, malangit ka. Kinahanglan, makita ang ebidensya, bunga sa Espiritu Santo. That is why tonight, Igsoon, gusto ko Igsoon nga, in our daily walk with God, kinahanglan nga mahimong ebidensya ang bunga sa Espiritu Santo. Kinahanglan maglakaw ta sa gugma, magpuyo tas kalinaw, kalipay, natay pagpugong sa kaugalingon. Amen. Natay gitawag og sabi nata pagkamatinud-anon, faithfulness. Pagkamaayo igsoon bunga na nga bisag gipasakitan kag maayo, giduot kag maayo, ang imong dungog gidaot kag maayo, but still imong gipakita ang maayo sa mga taong nagkapasakit nimo. That's one of the fruit of the Holy Spirit, goodness. Amen. Faithfulness, bisan di matinud-anon ang imong mga higala, gitraidor ka, pero you remain faithful to them. Faithfulness, no? Faithfulness igsoon, bisag layo ka sa imong bana o asawa, wala ka nagpatintal atong nanintal nimo nga babae o lalaki. That's faithfulness. And that's one of the fruit of the Holy Spirit. Usana sa hint ba, ilhanan nga kandidato ta. Faithfulness, amen? Ako na nang i-share niyo, at the end of the day, wala yung isulti ang master na to. Well done, my good and faithful. Faithfulness. Goodness. Servant. Amen? O na ikson. So, praise God kung naamo diyan nagtanaw na may mga hiyas. May problema na. Hiyas nga pagpalayas og demonyo, may problema na. Hiyas nga moampog masakiton, salamat, praise God. Hiyas, gift of faith, salamat. Every time nga mo declare ka, mahitabo, salamat, gift of faith na. But how about the fruits? Bisag unsa pa na imong hiyas na gift of giving, grabe ka, mutabang. How about the fruits?
Kung wala gali bunga igsoon, ang tanan walay kapuslanan. Praise God kung natay mga hiyas. Gusto lang ko, ang akong gusto ipaabot kaninyo nining kagabion. Kung to all of the viewers right now who are watching this time, kung naamoy mga hiyas, ako mong gidasig nga maningkamot na nga naapoy bunga makita. Makita ang love sa tong life. Usa ng love, pastor? Love kay di ka mahukom sa uban. Love is kana bitong yes, sama sa akong gingon gana igsoon. Every time nga naay mong pasakit nimo, you are willing to forgive. That's love. And when your heart, if our hearts are filled with God's love, then there's no room for jealousy, kamao ta makontento, dili ta masina sa uban. That's love, okay? Love, joy, malipayon ta. Amen? Malipayon ta kanunay. Bisan ang palibot, dili malipayon, magulanon, pero malipayon ta. That's one of the fruit of the Holy Spirit. Love, joy, peace, malinawon ta kanunay. Peaceful, kalmado ta. Amen? Peace. Mag-promote ka o peace. Okay? Kalinaw. Love, joy, peace. Patient. Mapailubon. Okay? Mo na yung mga bunga, igsoon. Mag-unsa man ang makampo kag mga masakiton, patay na buhay, pero wako kay pailob, init ka go. Di ba? Huwag ka masulanan. Love, joy, peace, patient. Kindness, maayo ka. Okay? Maayo gyapon kang tao, bisag dili sila maayo nimo. That's kindness. Okay? That's what we call kindness, and that's one of the fruit of the Holy Spirit. Kindness. Okay? And then, of course, faithfulness. And then, gentleness. Okay? Self-control. Amen? Mao na gipangita sa Ginoo mga igsoon kanang 9 fruit of the Holy Spirit nga mahimong mo reflect, makita sa tong kinabuhi. Once naa na to na igsoon, perting lamia niya na, padyo kay hiyas, wala. Mabungahon kita nga Kristohanon. Pero mao lagi na, og mabungahon punta, batuon punta. No? Mao na isayan igsoon nga mabungahon ka, paminaw mo. Maybe ang uban nyo diyan, nagtanaw mo, hala, ako ka no, unsa kay standing na ko anis pagpangalagad sa Ginoo. Nimbunga na baka ko, no? Launsa ka nino, igsoon, tagaan ta mo og hent. Usa sa ilhanan, timaan nga nibunga ka kanang daghang mo daot nimo. Daghang mo lotos nimo, daghang mo gamag-gamag istorya nimo, daghang mo bikil nimo, daghang maghimuhimo nimong isyu nga di maayo. Gibato ka na, anong gibato man ang kahoy kay naibunga. Siguro nanakay bungan, praise God for that. Usa na sa ilhanan nga nagmabungahon na ang imong Kristohanon nga kinabuhi. Amen. Praise God sa mensahe sa Ginoo nining kagabion igsoon. Gi-remind ta kung unsa ka importante kining bunga. Siguro ang uban na nagtan-aw na ka sa worship team, na kay anointed kay ka nga lead guitarist, bahista ba ka, keyboardist. Every time you play, wow, grabe. Hiyas man nimo undoy ug inday. Pero how about the fruits? Sabayan na to bunga. Hiyas plus bunga equals langit na siya. Hiyas way bunga equals impierno. Ngano man ka pastor, impierno sa Ginoo. Palayo, pahawa ka nako. Kamong makasala. So dili garantiya ng unsa pay ato ang mga hiyas daigsoon ang bunga. Amen. Diha magbasi ang atong kaluwasan. Diha magbasi kung angayan magita papuyon sa Ginoo. Angayan magita magkauban sa Ginoo sa iyang sabakan, kauban sa mga santos igsoon. Bunga, fruit of the Holy Spirit. Amen. Kay sayang igsoon, yes, we are very gifted and talented in the ministry nga gipiyal ni Lord. Praise God for that. Basta unsa may atong talent and gift igsoon, but at the end of the day, the fruits matters the most, no? Ang bunga gid igsoon ang magmatter labaw sa tanan. So to all of the viewers right now, I just want to encourage you, everyone nga atong paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo nga naagi bunga. Ug ako na ning gibalik-balik igsoon, usa sa makapabunga na to kay kinahanglan connected ta kanunay ni Lord, kay ang sanga nga wala nakakonekta sa punuan kay ni kang-ay ang relasyon sa Ginoo, kay busy kay sa trabaho, busy kay sa negosyo, busy kay sa mga racket sa mga online selling. Nya wag ka kay baw sa imong kabisi na disconnect na rin ka. Once ma-disconnect ka, di jud ka mamunga. So kung gusto ta igsoon nga naay ebidensya sa itong kinabuhi nga fruit of the Holy Spirit igsoon, naay bunga. Every day atong siguraduhon nga connected ta kanunay sa atong punuan nga mao si Kristo.
once we are always connected to Jesus every day, igsoon, di kalikayan mo bunga ta. Na gitawag og fruit of the Holy Spirit. Ug unsa na siya? Atong love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. 9 fruit of the Holy Spirit. Again, for us, para makabaton ta na, ayaw og kanga. Ayaw og disconnect ni Lord. Stay connected to your Master. Let's stay connected to our Savior. Amen. Once we are connected all the time, and then the fruits will follow. Kita ba mog sanga sa mangga igsoon nga giputol na nimo, nin disconnect na namunga pa pagputol wala laing mahitabo once mo disconnect, malaya mabackslide og sa tao pa nang Kristohanon, malaya mamatay ang pagtuo sa Ginoo. Okay? But bisag magdugay ang bunga basta connected igsoon, mabot ang panahon mo bunga gina. That is why tonight, this evening, I encourage everyone to stay connected, stay connected ta ni Lord. Every day mo spend tag time usa sa pamaagi nga connected ta, spend tag time ni Lord in prayer every day. Ano? Nigmata na to, ayaw ng cellphone una, ampo gyud istoryahang Ginoo. Pamalandong sa iyang balaang pulong, no? Naaba kay quality time ni Lord, no? Mao man na siya makapag-connect na to niya. Natay quality time sa to ang Master. Amen. Di na magpalipat anang kabisi na to. Kay maor ba na gamiton sa yawa anang kabisi na to? Wa ka kay baw na busy ka niya, ang imuha pong gikabisihan, di man pud sala. No? Kay na busy ka sa trabaho, negosyo, maayo, ay problema na. Pero bantayin na. Wa ka bantay, gilipat day kasi yawa, imong kabisi, nag-anam na kang-a. Kang-a, nag-dry na imong relasyon sa Ginoo. Matinga kang, wala na kay gana mo ampo, wala na kay gana mo apil og prayer meeting, wala na kay gana sa mga buloton sa Ginoo. Nga naman, ning disconnect na day ka, nya wala na kay bunga. Imong hiyas na gyapon, mo problema kay hiyas man na nimo, no? Hiyas nimo makaibaw gyapon ka grabe, makahibaw gyapon kag mga tinago nga butang kay hiyas man na nimo. Imong pagtuo dako gyapon kay hiyas gyapon na nimo, pero di na makapalangit nimo. Amen. Kundi ang bunga. Bunga sa Espiritu Santo. Again, para makabaton ta na ayaw kang kung dili kinahanglan nga hugto nato, kinahanglan nga atong relasyon sa Ginoo hingpit. Taliwala sa kabisi, ayaw palipat. Amen. Kundili igsuon atong atimanon, amumahon, seryosohon, atong klarohon matag adlaw atong relasyon sa Ginoo. Kay kung ato nang imon everyday we get closer to God, nagsige kag connected. Once we are connected to God, then ang bunga automatically will follow. Pero kung mukhang ka, di ka mamunga. Amen. So mo na ikson usa ka pagpahinumdum ka nato, nining teknaas kagabion nga praise God kung natay hiyas, praise God kung natay talent, ikson natay gift spiritually. Praise God for that. Pero how about the fruits? Kung nagnamoy mga viewers karon nagtan-aw mo nga karon nga yes na kay hiyas, grabe kayo, daghang na bless sa imong hiyas. Pero ako kang gidasig ikson sabayan nato og bunga. Kay kung hiyas alone dili na makapalangit nato. Basin kandidato ta sa ingnon sa Ginoo nga palayo kamo kanako. O bitaw palayo. Eh o kahibaw ko nakampo kag mga masakiton pila ka mo ginayo. Gigamit nimo kung ngalan pero palayo. Kaya gipangita sa Ginoo bunga. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Amen. Again, before we pray, mangumusta lang ko. Kumusta ang imong Kristohanong kinabuhi? Namunga na ba ka? Kung wala pa na namunga, then stay connected. Get closer to God every day. Draw closer, nearer to God every day. Ayaw kang pirmi ka connected. Mamunga ra lagi ka. Kaya og naa kay bunga, dili ka kandidato nga putlon. Og naa kay bunga igsoon, kandidato ka ngadto sa giandam nga dapit sa Ginoo. Din wala nay mga kasakit, wala nay mga luha. Kung na may luha sa kalipay. Kung sana pastor, ang langit ang walay katapusang kinabuhi. Amen. Again, praise God kung nakakahiyas, salamat sa Ginoo. Gamit na sa iglesia sa Diyos igsoon. Pero sabayan na itong bunga. Hiyas plus bunga equals kinabuhing walay katapusan. Equals kalipay nga walay katapusan igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word tonight about the fruits. Kung unsa ka importante ang bunga kaysa hiyas nga imong gipiyal namo.
Maybe ang mga tao ma-attract Ginoo. Dali ra makakabig, makapaduol og kalag sa imong tiilan tungod sa amuang mga gifts Ginoo, hiyas. But imong gitan-aw jud Ginoo labaw sa tanan ang bunga. Kay hiyas lamang dili na siya garantiya nga malangit mi. Kinahanglan na ay bunga sa Espiritu Santo. So Lord God, I pray right now to all of the viewers. Tabangi mi Ginoo nga mo bunga gid mi Ginoo. Bunga means naagi mi tinud-anay kabag-uhan sa among kinabuhi. Bunga means sa among kinaiya batasan makita ka Ginoo. Mahimo kang ebidensya Ginoo. Makita ka sa among tibuok kinabuhi Lord God. Lord, tabangi mi. Especially Lord, I pray to all of the viewers right now nga naay mga gifts. Ang uban mga worship leader, tamboriners baron. Maayo kay mo saysay og pulong sa Ginoo, maampong masakiton, gift of faith, ang uban gift of giving, any gifts Lord God that you have entrusted to us Lord God. I pray nga naagi bunga Ginoo. Tabangi mi si Lord God, hatagi mi kauhaw kanunay sa imong presensya, sa imong mga pulong kay aron kanunay ming konektado nimo. Kay kung mo disconnect mi wala joy bunga nga may tabo. Although ang hiyas na pero ang bunga wala. Og dili mi pwede ana Ginoo makapuyo sa imong giandam nga langit kung puro ra mi hiyas walay bunga. So Lord, tabangi mi nga himuon among top priority Ginoo nga makabaton mi bunga Ginoo. Fruit of the Holy Spirit Ginoo. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control Lord God. Gusto mi nangandoy mi Ginoo nga mamunga kay sama sa imong giingon nga ang puno ang sanga nga walay bunga putlon ilabay sunugon. Dili mi gusto Lord God nga mahimo ming kandidato nga putlo nonon. But Lord, gusto mi nga makabunga Ginoo kay ang Kristohanon nga mabungahon imong followers nimo Lord nga mga mabungahon Ginoo. Kandidato sa imong giandam Ginoo nga langit Ginoo. Kay sama sa imong gi-share Ginoo nga sambingay at the end of the day walay lain nimong isulti. Well done, my good and faithful servant. So, goodness and faithfulness, mga bunga sa Espiritu Santo. So, Lord, tabangi mi Ginoo. Nga dili mi Ginoo, dili na mo pakadak-an among hiyas. Dili na mo himuong top priority among hiyas, pero ang among bunga Ginoo, nalimot mi. So, Lord, I pray, nga kanunay ming uhaw, abdik mi, dili mi malipat Ginoo nga pakadak-an mo among hiyas, Lord God, kundili ang bunga Ginoo sa Espiritu Santo, because at the end of the day maunay basihan nimo Ginoo kung angayan ba mi sa imong giandam nga langit. Hallelujah. Again, thank you Lord for your word tonight, and I pray nga mao ni makahatag na mo Ginoo og dugang kadasig nga mudut-dut mig maayo nimo Ginoo, nga dili mi magsalig sa among hiyas Ginoo, kay nga among hiyas dili na garantiya nga malangit mi Ginoo. So Lord, praise God kung nami hiyas apan Lord, most of all, sabayan na mo. Dili gud magbulag ang hiyas ug ang bunga Ginoo. Kay maunay gusto nimo. Imong gipangandoy nga mahimo ming mabungahon Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you Lord. Salamat kayo. And right now I pray to all of the viewers Lord God who are watching this time. Tanan Ginoo bisan asang dapitan nakadungog nakakitaan ni. Lord, unsa man ilang mga problema nga giatubang karon, ilang mga struggle, ilang mga battles Lord God, ilang gibati Ginoo mga kasakit or anything nga ilang gi-face Ginoo nga mga problems this time I pray Lord God mamuhat ka Lord, imong ipalihok Ginoo ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon Lord God. I pray Lord God unsa may pinaka-need nila karon nga milagro, pinaka-need nila karon nga miracle Lord God at this moment Lord God, buhata Ginoo, i-grant Lord God in Jesus name. Mamuhat ka, mulihok ka sa ilang sitwasyon karon sigon sa tinguha gusto sa ilang kasing-kasing Ginoo. Ipakita, ipadayag imong gahom Ginoo sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. Salamat Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa makanunay Ginoo among gibarugan imong saad. Sa Jeremias 33:3 nga sading amo kang tawgon mutubag ka. Magpakita kag milagro dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord, let it be. May tabo na kanamo karon in Jesus mighty name. Again, i-bless tanang viewers karon Ginoo. Sigon sa gusto, need sa ilang kasing-kasing. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. So nihingtak na Lord among angkunon, among giklaim ang kadaugan,
Among gi-claim ang kabag-uhan, kagawasan, kaayuhan, Ginoo. Milagro, mga dagkong butang, gikan kanimo. Amo kining giangkon. Gidawat, Ginoo, uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning angayan, takos kapiyalan sa mga grasya nga imong ibubo namo, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, giangkon ang kadaugan sa pangalan ni Jesus nga labing gamhanan. Amen ug amen. Praise God. Hallelujah. That's all for this evening, mga igsoon. See you again tomorrow. And again, anyway, this time akong ibalik ta ng dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. And I just want to remind everyone nga nata YouTube channel ug ang link na ni nga caption, ini-click ninyo, dalhon mo sa atong YouTube channel niya. Pray to subscribe na, okay? Para ma-update mo mga igsoon. Kining atong live karon ako sa ni siyang i-download niya, ako siyang i-upload dito. Amen? So, thank you, Sister Joanne. Thank you. God bless. So, to all of the followers and viewers, salamat kayo sa higayon. I pray that tonight, igsoon, sa itong pagpahulay, pagpangatulog, igsoon, ang gahom, ang presensya, ang protection ni Lord, mag-uban ka nato, mumatata nga safety, malinawon, kayang Ginoo nag-uban ka nato. Og thank you kayo, Sister Jella, tanang mga subscribers, no? Mga followers, tanan, salamat kay igsoon, namo sa akong pag-ampo kanunay. O nga akong ikabilin ka ninyo, ampo, amping, abantita kanunay, paras kay mayaan sa Ginoo, igsoon. To God be all the glory. Good night, everyone. God bless. See you tomorrow.